Minaw sa bayan. Ah, excuse me, Donberto. Ay! You again? Nang balik lagi ko, sir, kay namasin ko, sir, ba, nga kanang, basin ko, pwede na ko nimong madawat, sir. Madawat sa unsa? Sa katong imong gihari ka trabaho ba? Ay, pasensya na iha. Kay di ako'y secretary. Dili lang secretary, secretary. Di, wow. Sir, pwede na juday pwede nga makasude ko diha, sir. No, no, no. Dili na pwede abi nimo iha. Ang akong gikinahanglan ang maayo ug batasan nga maduulan sa tanan. Sir, maayo man kong batasan, sir. Wala dito nakasinabot atong ni Agi yun. Ang maayo batasan iha. Sa dili pa lang kakaari, kung na kay makitaan, maayo na imong tinagdan. Sir, bunga ra gito sa kainit, sir, ay. Pero sir, ako dyan saad ni gyud mamatay man ko karon dayon kung mamaka ko. Maayo jud kog batasan, sir, na kamo ko tanan bansay ko sa tanang trabaho, sir. Di, wow. Mo ka na trabaho? Oo, kamo ko tanang trabaho. Sa gusto nimo, sir, kanang massage, tiktimpla og kape, tigligo. Kamo ko lang tanan, sir. Willing jud ko nang buhaton, sir. Basta naalan jud ko yung trabaho, sir. Ah, Sir, manunoy ka, so sir. sa ato pa need jud kag work Yes, sir. para Need jud extra work. income. Yes, sir. Dili lang may extra income. Main source of income jud na ko, sir. So kanang okay ra nimo bisan unsa ang trabaho Oh, bisan unsa kay ka trabaho, kung sir. secretary na may nag-apply kay abi nimo ako mamili jud kog nga kaduulan nindot og batasan. Dili lagi ang nagway mi nindot. Sige, sige. Yes, sir. Bisan unsa ka trabaho, sir. Sige. Kana lang tigkuan. Kanang tigsilhig lang sa mga palibot. Kanang mga kung kasadahan, mga kasada kita. Sir. Sir, ha kanang allergic mo kog apog, sir. Uy, wala lain trabaho ana, sir. Bisan unsa, sir. Di ko pilit basta ayaw lang jud nang tigsilig. Allergic ko sa abog. Bisan unsang trabaho pero tagaan di ka mamili pa ka. Allergic ko sa apog, sir. Kanang wala lain, sir. Ay, allergy di ka apog. Akan ni dili ni siya apog. Unsa, sir? Kanang landong kay ni siya. Oh, kana, sir, kana. Lahang ka. Oh, kana, sir, landong. Tiglimpyo sa CR. Ayun eh. Sir, kabuhion nung ko ng baho sa CR, sir. Uy, di dyan na magsilbi na po, sir. Magsuka dyan po, sir. Kabuhion dyan ko, sir. Wala lain, sir. Bisa ko sa, sir. Basta ayaw lang dyan ng tigsildi. Kay allergy ko sa apog. Ayaw lang kita ng paglimpyo sa CR, sir. Kay, ay, kabuhion dyan ko na, sir. Wala lain kaya, sir. Di pa ko maluoy di mo, no? Di ko matag ng trabaho. Sige. Naay pinakahayahay. Okay, sir. Diba, willing ka magsunod-sunod ako. Oo, sir, sir. Mukaon, maliko, mag-CR. Okay, sir. Willing to ka ginana. Ay, willing dyan ko, sir. Basta naay Pero kani? trabaho o nice wildo. Dagko ni sa sweldo. O ka na, sir. Masamot ka na. Juan, mo, ang oras nimo 500. Ang lugdo. Mo simana kag 200. Dito sa oras, ang simana. Nya willing ka. Murag-murag loging ko ana, sir. Oy, Napanay ka ng napanay ka ng bonus, napanay ka ng mga Dili oo. 13 months. Yan napanay overtime. Na Di, wow. Oh, kana, sir. Sunod ra ka nako. Oh, kana na lang, sir. Uy, Ang imong kinapaana, sir. trabaho basta mag-CR ko. Si Aga. Pero dili mo magkabuhion na na, sir. Dili, di kuha ra kas kong kigwa. Ay, patay. Tilang kaluod na ana, sir. Uy, pagpunta ko ana, sir. Dili lang ko ana, sir. Karalibang nako. Ikaw na may college kong kigwa ikitikuha. Dili lang para, sir. Lura ana, sir. Uy, kanang masahe lang ako, sir, bay. Sir, masahe Ay, lang, dili. Sige, sir. Masahe lang, sir. Hindi ko masahe, Di sir. na pwede lagi. Hindi ko masahe lagi, sir. Sir, masahe lang, sir, ha? Ay. Anak ka. Ay, ay, ay. Anak ko, sir, kanahan ka na, sir, masahe, sir. Kung masahe ko, bisag asa, sir. Kung gusto ko, sir, ato ka sa kwarto masahian. Ganahan ka na. Sir, Don Berto di ay, ganahan ka na. Dili ay kog tintala. Utang buot ayaw ipalayo ang tentasyon. Hindi ko magsilbi, sir. Tara, sir. Ay, importante ka mag sa trabaho, sir. Ay,